tingog po siya, oh. Kanang mo taas kay kag di niya maabot pero kuha man kayo niya. Hello mga Kamags Indians TV, welcome back. Karon natong pagka-reaksyonan ng usa ka kini nga lalaki ato na nariakan atong niagi. Ang pangalan di ani nga lalaki day nga nagkanta karon diri sa mall bali o sa karaoke nga si Jason Padua. O atong tan-awon karon kini siya usap ni siya day nga mangantahay na o daan na nga ni kanta ngadto sa tawag ng tanghalan. Atong tan-awon kung unsa po ning iyang pagkanta ani sa One Day in Your Life balik kang Michael Jackson. Okay? O tan-awon na to kung unsa po ning iyang version bali ani. O kanindot magining atong niagi atong gireakan ni siya, grabe kanindot pag tingog, di ba? Sige. Di na ta maglangay. Wa naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Sugod na ta. Ini kanta grabe ni ka dugay na pero nindot kay paminawon. Kang Michael Jackson. One day in your life, you'll remember a place, someone touching your face. You came back and you look around you. Asa karon natong nakuan sa iyang tingog karon bali wa gid ingog na pareha kang Michael Jackson nga gamay itong tingog sa Michael Jackson. Ang iya lahi pod murag kakuan mo ng tingog bali ni Eric Santos o ingon ana ang iyang tingog bali. Pero nindot po kayo. Nindot po siya og kuan tingog. Nindot ang iyang kuan texture sa iyang voice bali ba. One day in your life. Oh, di ba? You'll remember the love you found it. You remember me somehow, though you don't need me now. I will stay in your heart. And when things fall apart, you'll remember what... di ba atong niagi nag-react ani sa iya? Kini day ang pangalan day niya ani si Jason Padua bali. Oo. Ang iyang mga kanta bali, ang iyang kadasagaran nga pagkakantahon mga kuan, mga pang mabalad bali ba o soulful bali nga, soulful bali nga mga kanta o pang mga love songs kada sagaran. Nindot kayo, nindot po ang iyang kuan po sunod ang iyang tingog atong niagi morog nakuha na to nga pwede si mo bisan unsa po yung tingog ay karon wa ni sundog ka Michael Jackson pero na po iyang kagalingon na sundog niya ang tingog niya nga ang Eric Santos, di ba? Okay. When you find that you're always waiting for the love we used to share, just call my name. Taas po tingog po siya, oh. Okay po kayo? Yung kauban mo sa kuan ba? Kanta po din mo po ni isa po katong kuan. Hong-hong ba?
you're always longing for the love we used to share. Grabe gid siya kakuan kanang sa iyang pag kanang mo taas kay kag di niya maabot pero kuha man kayo niya. Parang umrog paminaw na to mga parang kay Eric Santos nga maminaw tang umrog guide di ni maabot ni pag mo kalitag saka pero kuha kayo niya pag una ni gid ang iyang kuan gid tingog. Just call my name and I'll be there. Okay sab. Okay, atong na pong nadungog ng usa ka kanta bali ni Jason mao ni siya atong na reakan pod atong niagi pod. Oo, atong na reakan ni siya. So kuan ang iya ding tinud pangan di ay ani Jason Padua. Ikanta naman pod ni siya sa ngadto sa tawag ng tanghalan pod atong sa tong 1 year ago. Oo, nakakanta naman pod ni siya. Mao ding nindot pod si tingog pod ay. Iba ato makita karon nga labi ka nindot kay iyang pag version pod bali sa kanta ni Michael Jackson nga One Day in Your Life. Labi ka nindot kayo sunod ang kuan lang kalahian ng bali kay ang ka Michael Jackson is labi ka gamay kay ba o tag nang tugtingog si Michael Jackson so nang iya nasundog bali kadungog mo na kang Eric Santos nga tingog yung ana ang texture sa iyang voice bali o magkwanta so nindot pod ang iyang timbre bali. Oo. So makakuan ko ganiha kay kung di niya makuha ba kanang mukalit kay taas gali kuha man day kayo kay murag grabe nakakuan sa iyang tingog nga murag mag-abot ang ginhawaan bali pero kuha day niya atong dungog ganiha grabe kanindot kayo. Oh so inyo kasut atong video karon diba grabe kanindot kayo. I-comment ninyo sa atong comment section unsa pa inyong ka-comment ani niya o ika-react bali sa iyang pagkanta karon. Okay? Sige. Sa mga bag-o po diha nga nakita sa atong video karon nya wa pa ka naka-subscribe, ganahan ka sa atong video karon, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wa naman tayo laing gihuwat. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.